Maayong adlaw mga katiktik. Welcome back sa YouTube sa channel akong Welcome back sa akong YouTube channel. Katong bag-o pa nagkuan sa ako kanang palihog pag-subscribe. Karon adlaw mag kuan samok ni sigad kuwanog kag kabaho ng saging na sigig sablig matay man yung bataan nato ng kuan dali ra go diri kay mahawiran lang kanak na ubra kaka dara tingay gato sinawa kay mga ayo na siguro po ni 10 pesos tutoy ko dara ko Buyo ba? Lablat ang inyong tiyan niyo. Ay mga katiktik. Ay mga katiktik. Suntukon ko ni kay. Oh, ayun yung kuan. Bawo yan sa ninala? Ano ikaw na dito? Ganina na ako'y magbombahay o pareha sila baho. Malabas Uy, ako. naglaba pa si talaga. Ano? Ay mga katiktik, pareho subscribe ka lula. A few moments later. Para karon tayo. Nahibalog ako kung sa'yo sunday ni Robin Padilla. Ano kita magsundong-sundong ako'y sunday. Unsay Sudukin mo nila. Robin Padilla nga makakita ng Robin. Sudlay na naman niya. Junrohoda. Junrohoda lang. Pango ni Padilla sa mo punot. Masungot ko anang ingnon ko nga magpa sudlay ka Robin Padilla. Mga di kakita na kung sa sinudlayan ana o ba. Nga. Hi mga katiktik, maayong hapon sa inyong tanan, and once again, my name is Aliana P. Guinyares. So welcome sa vlog ni Lola Wedding this afternoon. So mga katiktik, before tamo proceed sa atong segment karong kahaponon, I just want to introduce to you my current job karon na ako sa ZKZ Flowers and Gift Surprise. So you can follow our page again at ZKZ Flowers and Gift Surprise, headed by our very own Karen Grace Bringer Rivales. So, siya yung baby owner namin sa ZKZs. Mga ka-babies, hello po sa inyong lahat. And so, kung gusto mo contact and gusto niyo ipa-surprise ang inyong mga loved ones, mga katiktik, you can follow our page and direct message, Karen Grace Bringer. So, si Lola Wandring, silingan mi ani niya, dugay na jud kaayo diri sa Talaingod la. Barkada kay ni sila sa Manyalak ang nagkuan Alcantara. Oh, Alcantara sa akong lolo sa una. So, akong lola po, di ba la kamoy sabay ko permiti sa una ni lola, mamaligyag na mo baktin la. Sila mamaligyag baktin. And, of course, mga ka-tik-tik, masaksihan ninyo karong kapunon, maglingaw-lingaw tanin nyo kung saan may tabo karong kapunon la, right la? Excited na ka la? Piki si lola. See, mag-bag rate ta sa bag ni Lola Wendy. So, ukrayo na to, la, kung unsay sulod ani mong bag la, kung ano ang mga items diri la, importante jud ka, ayong naan jud diri permiti sa imong bag. So ready na kala sa mga questions karon la sa Ready pag-explain. ready na. Ready na jud kay si Lola ba. Pero la, wait lang la. Kung sa man nga klase nga bag la, kanila. Magbagragol na ka na sa Sa lasa? ni Tibok. Wow, so promoting proud jud gid ka diri sa Talaingod. Yes. So mao ni ang naghatag sa imuha ni nga bag la. So unsa man ni ka importante sa imuha ning bag nila? Importante na ako kaya naaman tanan din ako butan. So mao gini mo ginagamit la, tagalakaw nimo. So bisan asa si Lola Wending mo adto, kani jud nga bag ang iyang gamiton. So la importante jud kay sa imuha ni nga bag. Importante. So karon mga katiktik, ready na ba mo abiyan na nako? But before that la, unsa sa imong gusto maingon labi sa kanang sa imong mga fans club la, sa mga nag-support sa imuha la. Magpasalamat ko sila nananaw karon magpasalamat ko unsa ning atong bag sulod nga unsa importante. Pasalamat ko sila mananaw sila karon sulod sa atong bag. Excited na po na sila la kung sa sulod ani mong bag la. Wa man kanibitin la. Walay bitin, walay gamay.
Gamay. Madlok kita nila. Uy. Parang alangan mo, kumabri lang. Madlok lang, bitin lang. Gamay raman pinakan. Aw, gamay. Sige lang. Kung bitin nga dako, di ka maadlok. So, anong klaseng bitin nala? Mabora. Hindi taas lang. Okay, so mga katiktik na murag ko na jud kaayo, siya ka na ang show. So, uy, mirese. Okay, patiktik ato na ning sugdan. Excited na pud kaayo ko sa bag ni Lola. Lang magkatawa man jud ko. Na mao na lagi rin barabas, dili ka ta nabulol na ko lang. Nga na mo natawa man. Bitin magulang topic lang. Ganay. Madlok jud bitin lang uy basta taas. Mabora na nga bitin, 6 inches na. Asa tong 12 inches lang? Batay na kaanang mapaakan. Mulambod na. Like, explain dyan na niya ng 12 inches niya. Ato na ning abrihan, mga katiktik. Sugdan na nato ni. First na kong kwaon nga item, nga perminti gindi siya sa bag ni Lola Wending, mga katiktik, is... Sarang! Color... Saan na purple. La, pitaka la. Sige la. Gani, ako ni ginadala kay. Ug na ako'y kwarta, isulod ba dire ang kwarta niya karon wala jam isulod niya kay wa may kwarta. Sikreto ra na la, pero wala dira yung mga karta la no. Taguan na nimo. Kanang may kwarta ni kay wa may kwarta. Okay ra na kay kuan na niya padulong ng kwartaan nila. Pagkapuhunan nila, di na nimo ni masarado. Kay pag ana na nimo ipit naman dira ang mga kuan dira mga tausan-tausan. Kuna may sulod lagi la. Mga ID, mga kana O di ni mga sulod mo ni sulod sa bag sa pitaka ni Lola. Ay na makikichismis mga katiktik eh. Puhon na ka nang pag-abri gani nato para maipit agad din mga libo-libo gani. Ano? Kaya mapagana na magisi. Puro-puro ba? Tanggal na. So, mo importante jud gani. Paglalakaw ni mo la, kani di permitted nila dala. dala dili na makuha diha ra na permit. Kanong kanimang kuluran la? Favorite din mo na kulur la. Naa pa ba itong diha kadagan man Ay, kay. sure jud ka lang na itong diri ah. Ambot ang daan na Mura dala siya ba. siya itong mabalan. So, mo na siya mga tiktik no kani siya, permitted din ginadala ni Lola. Okay, so next, let's go sa next item mga katiktik. Kulbaan ka lang? Kaman. Wala lagi na kulbaan lagi lang. Wala lang, ibitin. Wa pa ang Kanya na bitin. Next is Zan. Uy, alay sala mas Lola oy. Makeup kit. Makeup kit na lupigan. Lupigan pa man kunin mo la. Kaya ako ang bag lang kay puro plus mas lusot pa nahutong di ako. So wow, okay la. Ngano unsa man importante sa imong alas sige daw labi. Gani importante sa ako akay ug kuan kintahay kanang moadto ko mamulbos, Ako dos. mag-lipstick, ana ba? Kung mautod ang atong koy koko kanang ni inil cutter hurot kagali ari. So puno tanan video. Uno. Napa di mga cream. Doon sa cream na cream. Mina, honi series magpapa ni Lola Wending mga katiktik. Nanapay mga eyebrow ana ba? Lupigan akong Lola eh. Wala akong bag la, plus la. Upuan lang jud pulbos. Sarap. Pero wala bitin ka ha. So, la, perminti gini mo la. Di juga mo lakaw lang kung wala kay makeup lang. O dan hangod na kainig ka unog mapapa dahil lipstick mag-lipstick. Lupigan. Nakula ay, may nakuha nila ko. Grabe, lahi na jud la ay. Perfect. Dalabi mo ron. So, karon na lipstick ka. Wala, napaya na mo. Ganyan ang lipstick na. Natural na siya karon tanan. Okay, so grabe jud mga katiktik no. Isa jud ni sa pinaka-importante nga ginadala perminti ni Lola ang iyang makeup. Lupigan jud ni Lola ani. Na, merese na. Okay, next item. Ato ta sa tong next item. Ha! Agoy la. Pang trapo. Na, explain ko nila be. Ngano na kay pang na. La, sa nila. Explain na pang trapo. Pili na ko na pang trapo na lang. Ayaw bandana. Ay, bandana. Sorry lang. Ana. I-demo la, ana. Demo. Ana. Ana ni dayo. Ay, perfect la. Ay, mura na dyan kasi ko la. Si Mona Lisa. Banda. Perfect ka dyan. Bidaw labi. Turuan ka na to labi. So, mga katik-tik, ani ni siya. Pag, wala ka, saan man yung ginagamit ka ng, kung saan ba, kang tugnaw or, Ato na ko, ato ko gabaw, ato magtago, mag-ana ko nakita sa Rigaw ba. Surigaw? Kung saan po, Surigaw la? Ato budya mo Laag di ka dito di ay. Perfect. So, mo na siya. Importante dyan na, si Mahala no. Perminti yun na. Pagbiyahe, gamitin dyan niya mga katik-tik. Perminti yun na. Kung tugnawon lang, double purpose sila, pwede po ka na lang. Gapos lang mo na. Gapos lang mo lang, may pa si Lola na ikuan. So, perfect lang, no? So,
Okay la, ako nang kubuon la. Or diraan na lang pa rin pinaka. Diraan naman ka lang. Sige. Tanay butang. Wala ko yung sosyal na sunod sa pagminula. Ay, nupigan man taani. Ay, Dili pa na mo dagan pa. na, di na dyan ko ani ay. Ala, kay surprising dyan ayo. Kani dyan bright dyan kasi lula ani. Mga tiktik ka ni. Sensor dyan. Pa. La. Ako la. Alcohol. Kinahanglan man ni alcohol kay karon na may COVID man haplas baya ta ay ko nga naman haplas alcohol madala jud ka alcohol. Nakasanitize dyan sila lang mga kaisay. So, permintig na nasa mga labs. Nagwapay COVID lang. Nagadala dyan alcohol lang. Kay mo upan magyapon. Sampuli daw la. Pang usang pagbutang lang. Usay proper nga pag kuhaan sa alcohol la. Dapat, okay? Okay? Anak kita. Pak. Anak jud anak ra. Pak. Perfect. So, kana la. Di na dito pag nag-COVID na nala. Wala na. So, mga katiktik, pag sanitize tawon mo, maluin mo, para maundang na nin. Mm. So, let's go sa next item. Grabe, social bag ni Lulay. Dagang kin. Ano, sulod ano eh? Dita, bitin la ba? Wala pa. Kadlok, ayaw, gawin inches daw. Sik. Uli, ang yung lang, 4 lang or 3. Dili ang biyaan. Iway mo. Biyaan daw ang three. Ukab anak ka na. Namirisin na siya, Mayo. Advertise pagkadali. Niya lang ako ng biyaan, tana la. So, man ako pagpakuan la, pag sure dyan lang, kuhan dyan na. Sisinsa yun na. Imo sa tanaw na mo uyab. Uy, kadlok, nanaloy, di ko minanaloy. Tulain ko karon kay meron kang atong agaw nga. Kanang kaduha na siya magminyo, kay mamintili magabot sa hospital ang nga kay. Taas man gud kay 12 inches. Uy! Laoy, kakulbaan na, laoy, di na ako magninyo, laoy. Kung ano man yan. Abot siya sa hospital patay. Ang asawa kaduha na. Hemorrhage ka. Kaduha din sa balman mahimurig. Dugo. Mo nang ikaw la kung unsa tay mga singon Og sa. ako pa, og ako'y dalaga kintay karon. Ug lain mga ulit taon ako, ako daan ingon nga. Ako tanawon isa daan na kay basin mo ray ako kamat daan. May mauna dyan na ito. Single man ko la. So, pwede matanawan ako la. Naulaw man la. Dili kita naman doa kay kintay uyab naman tay gustuhan awa isa ko ba. Kay basin 12 na mo ray kamat daan hinuuna. Sige lang, ano na ko Tip na to siya yan. Okay, so next item. Let's go sa Tanzania. Okay lang. Ano kay regalo dali lang para sa kanila. Kanang gani ako sugdan ng kanang naay ang Iyan na mayo. mga piki Buko sugdan. baluan Ay, na. mga Ani ana mga sugdan anak ko sa Ay, lawa. wala siya. Jewelry. Jewelry box. Jewelry box na siya. Jewelry box. Solar. Lawi sa solar ay kaala ay nay mga jewelry box. Kami ay butang na diretso sa kuan lang. Dili man pinabutang magkitay kay Organize. para ana mga tigulang na makalimot sa mag-asa to. So mo na imong ginabutang didiri ano. How sila la wending no. Na-joy ka ng proper nga butanganan. Magtuon po kuan nila bi. Kung nabay proper pag sa kuan. Charot. Charot. So next item ta na kay murag. Ulba naman sa bitin. Agoy! La, wala anak la wa kay gold diri ah. Ako ni kay gold lagi dara la og gold. Uy, ay na oy wala na sa nila ba? Murag ba anak ko la ba? Sa Manila. Kana ako lang yung dala-dala ana Huwag kay mo lagi gusto ko umuka. Ala, wala na sa sana. Suot na lang. Suot na lang, suot na lang. Ulan. Ana ba Wow. nakakita. Hulma ko na ng wedding, be. Pak. Na. Ana man. Wala, laki ra jud laay. Wala. May pasimula wedding. Ibutan ko diyan kay basin pa na ako ako na. Oo. Bungga kay Ah, siya. di Siya magbitaw. na ata. Siya pa siguro na nila. Tara mga katiktik. Lorenzo. Lorenza day. Ako si Lorenza. Parang siguro Lorenzo. Pangalan. Wala. Naman lagi letter. Sa mga love letter lang. Sa mga Uy, bayan na sa utang. Katong pagluna ko. Katong pagluna ko sa kanang kiskis ba diya Ay. na kay panako na mabasa kung sa naong anong gamay na to akong nakuan. Sige, ito ang conference sa mga katiktik. Hindi na tayo makichismis na ito sa kadaman. So ano po mapalabig chismos ako niya. Lagi na nito. Ngayon lang. Nabasaw na ako ni Dero. Iba ida. Sulod. So di na ito padayon na mo gara na tama na. So ang gold dara. Gold. Gold. Lorenzo, sulod. Ako din si Lorenzo. Sinay makita ka gold dara. Sarot. Sarot lang. Tara, okay na. Okay na. Papahalin mo ka-shades lang eh. Di. Hala, grabe. Sulod na sa ibang loob. Ito yung dagana nila. Hanapan sa diri ah. Halala. Maulan niya akong ginakulbaan la. 6 inches, Joe. Joke lang. Ay, dara. Bilid ko la. Kanila. Letos ko la. Dili ay mas man nakita kay Sige daw, daw. naamay magtingon naamay nga Dakpon. magdakon og ay mas mayo na makuha diri sa Bali. Baliktad lang, baliktad lang, baliktad. Alala. na. Sampol. Kasi pag proper dapat pagsuot sa mask lang. Nakabulan yung mata Anak. mo na. Ay ana ba pero ubay po rin ana kay di pa ko makaginawa ana lang. Ah. Unsa la, unsa la?
Ug naay pulis, ana. Ug way pulis, ay ana kanimo ko ginamo maram ako malamot. Agoy, lang, kulba, la, ako ala. Kung suwang labas, masamad, ana. Ay, ganila, nak. Malaka ko labas, may bairan. Bairan lang. Bairan sa naman. Kulba, ako ka na magmasra. Wala na, ginaantos na dyan ako ni Masra. Bakit? Siya kung suwang labas. Dakon man lagi daw. Wala ginaantos na nagay kung magmasra. Sige lang, okay na to lang. Okay O, na. kasi importante pag masin tawon mo, maluin mo. Yes. Ubid garon, ha? Ano pag mo problema yung pang sa atuang kuan? Palibutan. Agoy! Alala, perfect sila sulod. Kama masulod ang bag. Yan ang nadadala makanikuan la. Kanang man eh. Kanang minu man sa kuan. Minu sa aning suna. Pitaka. Pitaka man. O, kato ito niya. Ay, mo na yan kuan. Ginaingon Ka nga. din ni og asa to dapit ni ana dili ang kinakusgan. Ana Uy. kitay oh. Na ana dili ang kinakusgan. Dara na. Makakatik-tik. Dili na mga ipit o mga guba na yung mga kuan. Ang libo-libo diri o. Wala. Ay, na mo pati chismis. Tama na. So lang ano, unsa ka importante ni Pare lang. Perfect mo. Perfect mo. Wala unsa ka importante sa imuhan nakakakay murag. Ang guba naman nila. Pala si bago la oy. Dugay na Sa mga sa antik na pila katuig na nila. na may bago pero kana ako handumanan kan ginabuhi. Sentimental value. Nila kabataan nila. May trabaho na dumanan. Kay na katong buhi pa si Lolo na nanog yun na. Ay, sugugin na dito nila. Dugay na ay. Apila na ni katuig la bana ni nila. Dugay na dito ay. Ay namatay siya gwalo, niya daan na gud siya mga kuanan ni siya mga 21. Uy, wow. Nya gwapo ko kayo siya. Branded jud. So how did mo preserve si Lolo? Si Lola no, maamtingon jud siya mga gamit. Kaya utan awa 21 years mga katiktik. Nya ni ani pa kagwapo kanindot. Pero nangabitas na. Wala lang ang kuan jud sentimental value jud kay kaayo. Sana ulang pingan. Like, grabe siya oh. La sana ulang pingan la. Wala na siya giyampingan la. Aray la, isok ka na karon tirahay ni. Mag-grade man kunin di man ko ang i-rate no. Charot. So next question. Question. Lala. Next La, item. nabakan ko na sa flogging chest sarot. Ay lang, dagan mo trapula oy. Ay sira ko ay sa dilay trapula. Lain na po La, na. unsa ni? Asa sala sa ano, dagat siya. Yan anak Sige lang at. tugnaw. Ano ka na color light? Kung sa ko ala, Ay, anong para sa mga tiguwang man eh. Tugnawan ko kay dati, pwede na ko ana, pwede na ko ana, pwede ko ana, kanang mag-ana ko ba? Tabulay na ula. Dagan. Mag-ana sa kuan, mag-ana sa ano pa? sakyanan. Lang kanina lang, mura kasi nang isa. Karon lang, mura nila sa isa. Sana lagi nila ay. So, importante siya kay kayo mga katiktik nung ano, kayo Importante. lalo na wala may mga uyab kan. Wala may mga uyab. Pagdala mo Bernard Shaw, para mura mo gigakos. Salan daw eh. So next, abuela. Abuela, ano na ba nila? Ito nila. Buwana. Pagbutan naman ang nagipanhatag man eh. Explain sa ko lang, ano na kasi buwana dali, ano nga kapit-kapit. Siyempre na, napunta kasi mong pang. Buwan na ba, magkubra ba ng hatag man sila ginunala ka ng mga komedito. Magkubra si buwan na gipanhatag man eh. Naaralan ko na ko sa akong pagbutan. Salan na no? So bonggang-bongga. So dapat ipamutang grabe ni si Lola mga katiktik no? Pati kan mas buwana iyan di pang puso. Yung mga papel-papel. Oh. Okay. Ngapan sila. Tanggol na. Pak. Langsung nila. Maas, di hapon. Ay, katong mas nga gibuhat ni Queenie. Ang kwini bang mga tinahi. Tay-tahi ra ng Queenie. Na, batin mo kay Mat. Ako daw, ano ba? Pwede mo gidban na. Ditulog pagdaman na ko diha. Perfect. Perfect. Agoy, ulba na. La, kasang pula ro ko labi. Ulba sang suwang laba. Guys, Patay na matusok ka. Kairan din. Pag na kayo pagpahabon din kayo. Tapos mga buso. Perfect mo? Perfect mo? Kani, katawa lagi ka na eh. Wala na ako'y question na ba? Before ni kat-item na mo talaga. Kaso tuwang na. man, tama ka man. Hindi mo gusto nakagusto mo sa mga ala. Nao. Dagan, nag-iingon lang. Ma-inlove ka sa akong suwang. Isagitan ko lang. Dahil, Kaso ko suwang daw. Mangit daw. naman daw mainlagay mo ka na kasi mainlag sa tuwang ng dami kasi kanay noon. Ay, O kako apa hinong patagong. Unang nahay na kinuha na. Mainlove yan sa ako tuwang. Ako pinag-ina. kaya ikaw na silang culture sa akong suwang pag-ay. Dili na ko lang. Dili na ko. Hindi pa ako nakakata ng kanto. Sige.
Grabe no, bully no. Pero la, okay ra nila. Okay na, Ano, ay. tuwang la. Mahalin ko ako na lang. Alin eh. Single di ako lang. Pagkaan pagkakabogado. Oh, Abog ka lang. abogado. Lah, bro, delikado ka na ba? Guys. Abogado di ko, abogado lang. Kulong ka. Kasi gusto magud niya na ba? Kuha na lang mo. Kasuhan niya na ba? Kasuhan permis si Cassie ba? Ito na akong sarat. Uy, sama na yung ako ang show. Lai mo, ang sula ay namro. Ako lagi nabakbakan sa Di man kainin mo naadaw ko na naghinak ko ni mo. Kahit anak imo dong. Ikaw ako kay namin ni gupag ako dong. Ako inatin ka ba? tapang. Namangita na ko niya kuan lahat. Pakahilis. Liha ba lang. Nawa. Pagpahilay ka ni no ni mo. Uba na ino may gupag. Ayaw lang, katumo lang. Ang dama, doctor, makalang. Okay, so let's go na, no? Maraming gara na yun, no? So let's go na ta sa to ang Final item. final item. Wala, Lord. Last item. So, ang pinaka-last item na Lola nga na, di gari ay, kaya sulod ang bang ni Lola, yung tigat ko tayo. Wow, na kanina item lang. Seryoso ka, gamay lang. Pwede yung pilatan na nila. Okay lang, last item ni Lola, mga katiktik. Bible. Dala niya po na ko ni kay Bible man. Lang, question ako lang. Sa'yo, ano importante kaya sa Oh, mga? kaya magkakay tatlat, mag-ana-ana, magpapal, magkakay ko, mataylain na mahimo, magbata-bata, gota sa Bible. Makakita. Muna importante Ha? sa kayo. Kaya man ito magbasa. Kaya naman din, hindi ka dada ang simbahan ka. Hindi magkabasa pa man daw ka na basa. Magkabasa, magkabasa. Tanong din. Ito, na magbudyag ko ng Bible, pero makamog na edad ko ng mga pagpapatanan, na edad may tuwa ka, nila, kasi naman masuputundan ko. Ito, no? Tulong mga katiktik, importante siya kayo. Ako, nani lang ako suwang, nani ko sabaan, nadadala ko Bible. Kaya importante, lalo na lagi bala ka na maka-encounter ng mga problema sa life. And then, magbasa ka og Bible, importante siya kayo mga katiktik. And then, Sabang man ang kulong sa Ginoo, magbasa ka na. so, everyday lang, mahal mga ginagmay lang ang mga words of wisdom nila sa Bible. Ako na siya kayo na mga tabang sa to at iba tama lang. At yung mga problema, siyempre, ang Ginoo namang ginawa. Ang problema na ko sa una, pertigil na kong kuana, pero mangayo lang ka pero sa Ginoo, tanawa ang blessing ka rin Wow. ng dawat ako. Yes. Tama lang. Ang blessing sa ako sa akin, hatang sa Ginoo sa ako, grabe ako sa unay, laklod niya dito dito sa ayon. Ngunit dito mais, ang sabi na rin sa bawa na ay magpayabog ka rin nila, mo yabog pa ko para makapalit. Ay, gila. Nya, manglabada pa dyan. Ganit, ito yan na. Pero magsigilan ka, di ka magkalimot sa Ginoo, magsigilan ka bangayo, kaya tanawa ka rin. Ito lang. Grasyahan ako. Manalangin na. Sobra-sobra na ang panalangin niya, yata niya na ako. Grasyahan niya, yata niya na. Amen. Amen. Praise God. Ito, May tama. pagkamay dako importante sa inyo. Pila ka pilo. Unexpected. Ayun, bitaw ko ka na maghatag ka ba nga. Nakabalo. Doon sa imong hatag, ihatag ni mo nga wala kay bagul hatag. Mao ka na ka sa Ginoo na pila ka pilo ihatag ba sa imo. Pilo ka na sa imo. Ang madyo lang. Ino na. Sunod lang. So, kami lang, of course lang, kami nag-pray gid mi pag-ayo sa imuha lang more videos and then tagaan ka o maayo pa yung panlawas sa Ginoo la para makapulis Amen. mo jud mo ug daghan pa mga funniest videos na kay Lat. Daghan jud kay kag napalipay nga mga tao. Soon, millions of people lang. Kana sila magsigig katawa. And then, kana mga masakiton, mapatawa ka nang malingaw jud kay sila sa imuha lang. Na sobra na po na kay na anak ko nagkuan sa ako ang kanang nakatawa daw ko na siya sa kita sa kinkasin nakatawa na siya paman daw ko niya tanaw kan atong ako dito gitabang man daw siya gitabang siya ba kayo na lang pagtanaw pagtabang man diya kayo na lang tanaw kay maubutay maunsa ka ako ra hinungdan jadi man gid daw ko nila kan amo di kay malipay maluhag man gid daw ko niya dogan Kana lagi mga masakiton lang. Muna, kana sa mga masakiton, palihog lang kung mga katiktik. Tama-tama lang yung katawa. Minimal. O, hindi na lang. Ang ikaw ka na isang sa kasing-kasing, hindi ba siyang pailabian ba? Pailabian yung kasawa, kay kita na may magdala. Itinod, anay gud la, grabe la, makaiik din ginatawag sa mga videos la. So, wala na Talaga ka nang may sakit, gabi. grabe din pa ayo la. Una ay mga sakit. Ang market ni Lola kay pangtanan manggod. Oo. Kanang all ages ba? Yes, ito. Bata, tigulang. Bata, mga tigulang man. Ito mga silingan ng grabe din kayo mga katitik, grabe din kayo lang. Malipay din sila sa inyo nga, wala sila problema. So, mauna siya lang, among ginapray, regarding aning kuhan nga. Grabe din, uyosa din kayo si Lola. Grabe Sunday na sila na mo. Yes, so, kami pudla, kami tanan, nag-pray po sa inyo hala, sa inyong ninay-ninay yung journey, karoon pa mo sa inyo na Irvin Lawako,
sa inyong successful, magnaw tayo sa mula niya, tagaan siya kang binsog na lawas la, para dagan pa siya kayong video niya, dagan pagtanduay, aw, duway la, wala po sa ba? Tanduay juga. Tanduay yung favorite nila. Solid tanduay good. Yes. So, again, so, mo rin siya ang pinakalas ng item ni Lola nga, kasi na-emotional po ko gamay. Yung pa ni Lola, nilita din siya sila sa una lang sa tala, mangulit mo mais. Kapobrehon. Kaya mainit ka dito, so ulan sa diging mag-ayos. Para lang ko unay ako mapalit sa palit sa bukan na anas. Ang ingat po ni Mama lang, mamaligyan mo bakit lang sa una. Para lang po. Sabi ko yung ipagtagong at naula, daga na kay tao na palipay, yung na lang, ginawa na din ubalo sa nasamala. Amen. Yes. Sa ginawa na ubalo sa mga napunla, panalangin towards sa inyong family mo, ginawa sa nga mo ang ginapray sa inyong family. Yes. So, ayan mga katiktig, na emotional na ta, ganina, gibulit ko, suwang lang. Yeah, I am so, karon la, thankful po kayo ko la, no, syempre, naging part ko karon sa Bad Raid. Thank you so much for You're welcome. Yes, thank you so much, Herb. So, kung kayo pala kayo, syempre, hiligya ka tanano nga, natay mga lola pa. So, mga katitik, katanan dira nga, napay mga lola, of course, gamay na lang siya ng ilang life, because kalimutan, ihatag din na to sa ilang, pinaka-importansya, hatag na tong value sa atong lola. Kasi wala tong lola, syempre, wala kita diri karon, right? Yes. So, ang respect, pag-love sa atong mga apuhan, ato din na ipakita ko ng mga katitik. Inyong tanan, ng mga fans dira ni lola, show respect yun sa atong mga apuhan. Ana, din ang pinaka-importante. So again lang, salamat sa karugda ko. Ako namugdot ng kula kay wala kay Princess la o si Princess. Nakala kay naa. Okay la, so of course la, nala ko ipahabol la, so la, kung sa man imong gusto la ka na, mga yung advice la. Kung sa imong gusto mo advice la, sa tanan ng mga single dira, single ladies sa tabaya sa kanero, sa tanan mga single lang, wala pa uyab lang. Kung sa imong gusto mo advice sa kanila la. Amo anak uyab ako lang. Pag na uyab, kung mga lalaki, di manguyab. O babae. Kung babae, Babae, magpapang-yari-yari, magpadugin. mga tang flyers. Nabili mo mga If time pala. babae lang. Pwede sa pwede may manguyab lang sa papadudin sa mga. May bayan nga, manguyab sa laki man. Ay, so ano ka lang magpadudin? Duding-duding na maisya, kanag sa pangkuan, ang sigit-tip-tip. Magkian sa klam KKI. Mag-usa lang mag-text. Magtik-tik ba sa pagkilpon, ano, sigit-tip. Pwede ka, saka na magkakita na ito. Duding-duding na ito. Pagpakita niya, maugapot na siya. Tuloy-tuloy na yun. Nawrag ka ng sort of. Uy, joke ra, oy, nagara po. Uy, grabe siya, grabe yun. Kuan tama kita no. Galaw-galaw po ta pag sa ito lang no. Lagi gani. Sa make sure lang 6 inches la. Ang 6 in the regular. La, kay uban dira ala, tagtulo, tag-upat, tag-limang uyab hangul, hinangul naman la ala. Nya ko ala wala na, sa may matambag mga nila la. Kana sila nga daghang uyab ug purot porsyonada. Pikas-pikas nang iya ko ang pikas sa purot porsyonada. Iya pikas wait, iya pikas. Aga isa ko. Kasama ang patas. Ay, macho. Ren, nasa ka nag-init? Laon sa tulang. Kuan ko. Pikas ang siya, porsyonada, o pulot to porsyonada, kaya nga no, kadagan bitaw, iyang pandagan, labon ng karing way uyab, wala na hinuong ka iyang gihuros. Muna na upat. Kuya po pag inangol mo, baka pa mo kasi. Ay, grabe no, so mga katiktik, ay pag inangol, nakatagang pagida, pari mo mapikas-pikas. Pikas, ato ba, pikas mo, ito sa mga picture ng Diba marita. kay upat ang uyab, Upat na upat. pikas ni duha na, imo ang isa kay pulot mo porsyonada, put doon na put kang pikas, diya put doon na put, yatag dito sa iyang, kaupat, magkaupat, Kano pa ano eh. Muna, pangatag mo, yung pag dinalo yung tawon, maluoy mo mga katiktik. So, ana lang siya. 1 hour later. So, la, thank you kaayo la, karong hapon nun, grabe la, nakikijod kayo ko. And of course, I want to say thank you to Irvin. Yes. Irvin, thank you kaayo sa opportunity. Karon, lahat pinay ka la. Sige, katawa ko, nakatawa man. Uy, basta lahir na dyan la, lahir na dyan karong hapon nun la, no? Kanang perfect jud kay, happy jud kay ko la, great jud kayo ko. Nahapi man po ko. And daghan kang natunan niya. Yes, oo. Daghan kong na-learn karong hapon nun, and then, sa mga message po ni Lola, si Lola, dili lang pala siya joker, emotional po jud kayo. Oo. Grabe jud kayo. So, la, nagpasalamat pong dako, nga, and Irvin, most especially ni Irvin, nga gitagaan kong chance karon nga magpagpagulab sa imo la. Papa kay karon na ba?
Karon lang na permit eh. Dili kay ayon pag mapungot. Ay, ano mapungot man kala? Di siya ganun yung gwapa. Ayun. Sige, tama-tama ka gwapa. Kanya, syempre la, sikat na kay karon la. Mag-reach out na ka naman ani kay basig la maginukuray na taan ni. Hindi na ka na mo kuan, hindi na ka na mo ma-reach. Dili na naman masakpan. O tago na kala. Tago na. Tago des ka ba? Uy, baka. Okay, so again, once again, mga katiktik, salamat kaayo. And then, just continue subscribe sa YouTube channel ni Lola Wending. And then, like and share sa iyong video sa Facebook. And of course, just follow our page, our page at ZKZ Flowers and Gifts Surprise. And then, direct DM sa ako ang bossing, ang pinakagwapa, Miss Karen Grace Bringere Valle. So, contact lang mo direct kung gusto mo magpa-surprise sa inyong mga loved ones. And I am the baby DJ. And of course, si Baby Doki there and sa lahat ng staff sa ZKZ team. And ay magpag-greet di ay sa Canada la. Daghan kay kag-viewers sa Canada la. So, sobra kaayo ang imong mga viewers dito. Sila Ate Bing, nakauban ako dati sa Unilever. And of course, Ma'am Eden, ang pinakagwapa nga anak ni Ma'am Esther, si Ma'am Eden sa Blessed Heart. Yes. Sa Blessed Heart. Then, Blessed Heart guys, sa page, you can follow kung gusto mo mamalit mga bag na manindot kaayo. Pwede mo mo direct dito Yes, and magpasalamat po of course sa venue nato dire karon la no. Thank you. Kinsa ganin lugar dire ron la? Lugar sa kuan kanang Barrio Hall sa kuan lugar sa nila ni Easter. Lugar balay na ni Eden nga kuan kanang Blessed Heart. Yamamoto. Yamamoto. Iyan ni lugar, iyan ni balay diri mi nagkuan kay. Di man madugong agawan dito sa among pinagpaka-paka man sa uwan kay kuan. Diri nami nagkuan lag karon. So ano mga katiktik, and then thank you so much to come up Esther nga gialaw mi niya diri karon sa venue namo. It's so, comfortable kaayo. And then daw, yapon daw pa. Anxious man jud daw. Lagi ako na jud nang gitiman-an la. Tanawa, ugay mo liktan mo inja tanawa isa pud sa bati mo ikamat sa nato. Untala oy la, na untay mga bitaw la oy. Wa di ay. Wala lagi daw. Bino ang. Ala, pati ba itas ang suwang la. Dili ingong kag daay na higugmaan nagtungod anang suwang. Di man punukuan kayo la, dol sa sitas na man dol sa sitas. Katong nakaangay sa imo sa wa kakamakangay. Sila kag nabuli lang ko la. Nabangin sa isang lain kay naapadagan. Ay. So hopefully soon puhon la puhon. Soon. Kita ra nato na la sila na di mo kita ra apoy. So again, mga katiktik, thank you so much la. Thank you kayo la. Hago la be. Thank you. Thank you sa tanan. So, ayan mga katiktik, continue. Support mo kila Irvin. Nagpalipod ani tanan. Thank you so much Irvin. Bright. Single na siya. Pero karon di siya available. Ay focus sa siyang career mga katiktik. Ay sa mo pagsamok-samok sa iya. Focus. Ayan ako na siya ibaligya. Puna. So ayan, thank you so much mga katiktik. God bless everyone. And then continue lang to support nato si Lola Wending sa iyang vlog. More videos, more funniest videos sa YouTube la. Then la, again la. Thank you la. Thank you pa jud la. Thank you. Salamat. Hi la. Hi. Karon na napunta sa portion nga tambag ni Lola Wending. So na mga followers nimo, subscribers, viewers nga mga og tambag niya. Nagpili kog mga 15 ka buok. Ready na ka? Ready na. Oo. Sugdan nato kang Jeffrey Ceballos. Ana siya, "Hi Lola, malingaw ko nimo, patambag ko ba? Paunsaon ako ni nga gukdunonon man kaayo ko og chicks, sobraan ka itsuraan ba?" Ikaw kay gukdunon man ka og mga chicks. Imo siya balansiyon og asay maayo nga chicks og magpataka pag ka basay maadto kahin mapunta kahin unsa. Way kapuslanan, magpili-pili ka ito, magpili-pili kay dagan man base nagsalig ka kay dagan mga chicks magukod nimo. Pero pili asad ang maayo. Ayaw pagpataka. Kanila gikan kang Jennifer Lopez Pilarca. "Lola, nganong makabugo man ang gugma? Kabalo na tang sakit na pero magpadayon pa." Sa imo ram ikaw ra may nagdala nga no, imo man jud ipagkuan og makabugo ang gugma nga no makabugo man og bahin sa kuha. Ikaw siguro kay imo man gipalabayan ang gugma. Kung ako imo balansihon og asay maayo. Nga maayo ba nga imo balansihon. Man makabugo ang gugma. Ug ikaw magbalanse. Kanila gikan kang Noel Torino Bogart Kalisang.
Hello po Lola, unsay matambag ni Lola kung asa nindot mo puyo inigretire kung sa syudad ba o sa bukid? Salamat daan sa tambag. Og bahin sa ako, sa bukid ko ang lami, kay dili man paliton ang tanan, makatanaw man ta og kay kuan makatanaw man ta mga gulay, mga unsa diya. Di ko ganahan og sa kabahin sa ako, di ko ganahan og syudad. So sa bukid gyud la. Bukid jud ko. Kanila gikan kang Jamaica, Omreso, Amama. Hi Lola, sakto ba mag-uyab-uyab ug wa pa kahuman og eskwela? Og sa akong kabahin, kanang ang akong tanan dili ko gusto human og kuan wala pa makahuman sa eskwela, dili unta na ako mag-uyab-uyab. Kung asa ra man ana og makahuman ka og mapugnan papugnan, pero og dili galing mapugnan na mag-uyab pero ayaw sa dai pabukad ang Biblia. Kay maura toy kakuanan og babukad ang Biblia, wa naman magborot naman dayon, di na kahuman. Pero na may uban lang bisan na buntis niya. Nanganak ni padayon magyapon sila eskwela. Oo, magtinuod ang laki. Unya og ithan kara. Igura mo ite, mo patong mo ite, wa na. Kay tagsara man laki karon nga tarong. Igo lang pahimuslan ka og dali ka mabukad sa Biblia, dali ra. Kanila gikan kang Real Natalie Hernane. Hello Lola, patambag ko unsay angay buhaton sa mga hilabtanon. Salamat. Og silingan nimo ang mga hilabtanon imo sultian. Sultian isa nimo nga dili maghilabot kay bawal sa supak sa Ginoo na mahilabtonon. Wag mo tuo sila sa imong kuan, naara sa ila og dili mo tuo magpadayon sila. Naara sa ila ha kay sakpan preso gyapon sila. Kanila medyo taas-taas gikan kang Ginaline Argana. Magpatambag unta ko Lola, ako ba na ba pag makakita og sexy na babae na nakabra og panty sa kaliguan diri sa Surigao, grabe man siya makatan-aw niya, tutok gyud siya. Nasakpan man ako siya na nitan-aw, nasakitan ko la kay mainsulto man para sa ako. Wala niya hunahuna na nasakitan ko, nagselos bala. Unsa man ako buhaton la. Wala man siguro di ay kaigo ra man siguro sa hintutok kay nagpanty ra man nagbra. Ngano mo dai magabay Moingon ka nga, oy kanang ganiya to na nga ligo nagtan-aw man ka. Wa na kay panty, wala na kay bra, buli ka to nako og sabaw. Unsa pa? Dili sa ganahan ako kay wa na koy panty, wa na koy bra, ako bulikaton. Unsa pa man di ay kasulti niya. Ay kalata kaniya ibuwas ni una ko na tatan. Aw. Ito na lagi ka nanilos kay ning tan-aw man sa nganom dai mo tan-aw siya kay naamas kaliguan. Grabe, bulikaton la sa to. Og ako, unya kay nanilos yung ko ganiya kay ngano yung tan-aw ka dito. Karon ako tan-aw ako kay wa na koy panty, wa na koy babuli ka to na koy. O diri tutok. O diri tutok. Di ka mo tutok karon na. Okay. Kanila gikan kang Aya Manginsarat. Lola, crush nako siya pero wala siya feelings nako. Ngano ikaw ra may na-crush? Nga siya may feeling sa imo, ngano mamugos man kita ka, ikaw ra nag-crush. Siya wa siya mo crush. Oy ka lata ka diya ngano sila nagbitay. Oy ka lo mo. Dagan pa la. Kadaghan ng gibitay ag makakita pa kog gwapo-gwapo pa nimo. Pero yung mga abil mga 2 kilos di ko nimo. Kanila gikan kang Maria Jean Jera Casayas. Hello po Lola, mangayo kog advice la na ginachismisan mi sa mga tao sa among lugar kay nagpositive mi. Wala sila ginabantayan kundi kami ra jud. Sana po mapili po ito. God bless. I'm from Davao City. Kamo kay tinuod man jud mo nagpositive man kamo. Kamo na kay ayaw kasuko og ingnon mo kay kana ing anak man yung mga Pinoy nga mahadlok bitaw taog ko ang kamo na yung tanak mo likay nga dili na mo magawas-dawas dili mo masuko og sultian mo kay mahadlok man pud sila basin og kuan matakdan ba kung sa tinuod ba ka positive mo ayaw kasuko kay naara man sa paglikay sa ato anak. Kanila gikan kang Vasquez mahal ko. Hello Lola Wending ug kay Wako. Lola Wens as lang ko, single mom naman ko kay namatay naman akong bana. Dili ba sala Lola Wens nga ang akong uyab kay bana sa akong igsoon sa akong bana dati pero bulag na sila sa iyang asawa. Salamat Lola Wending. Di ang sa gabahin sa ako dili na sala kay naaman po diri sa amo Dili sala kay ang kauban na bitaw ka ang mga anak daw pareho ra gihapon ang apelyido sa bana dili man sala ngano sala man og naka gugmaay mo kay nagbulag naman ka. Kay aron ang apelyido dili mabuwag ba kasagaran maingon ana diri sa amo Kanila gikan kang Mil Balili Magsigay Maiso Pelinyo.
Lola, unsay matambag nimo ani nga murag sa tanang mga parente ig-agaw kameraman ang dili kayo ginasuod porke ba pobre mi unya kwartahan sila. Ayaw mo pagkabalaka o dili mo suod kay pobre. Sige lang, iampo lang sa Ginoo, magkaampo lang mo kanunay. Ginoo, kami kay pobre man, may dili may tagdon ba sa among mga igagaw. Oh, sige lang kag-ampo. Pasagi lang ko sila, kung sa ilang kuan, magunsa sila diya. Ayaw lang ka, kuan ba, kaguol. Perfecto. Ayaw lang pagkaguol. Kay anak man dyan na sila, kay pobre man mo. Maningkamot mo ta kay ang tao bitaw, mahayang makulob man. Tinuod. Kanigikan kang Cherry Berry. Hi Lola Wending, tambagi ko unsaon man ninako. Duha ka buok gipitik ang akong kasing-kasing, pareha ko nilang duha nga love. Og kursunada to sila nga puro siya kursunada nimo mapikas jud ka kay imo manggiduha-duha sila og puro sila kursunada. Ayaw pud pagduha-duha panagsa kay kaning uban way nang lito ihatag pud na sa uban kay para malipay. Og ikaw kursunada sila tanan pikas ka kung pikason ka. Pikas bahin na lang siya duha ka wait. Duha ka wait. Duha ka wait ang pikas dito sa pikas ka wait dito sa isa pikas wait kay pulos man sila kursunada imo man sila gipansugot. Di dapat sabayon lano. Dili dapat sabayon lano. Dili Kanila gikan kang Ethel Joy. Nganong lisod man kalimtan ang taong dugay ra kang gikalimtan. Ikaw ang buang. Kaya nga no, di man ka makalimot, kadugay naman kagikalimtan. Sige man lang kagihapon pagandom sa iya, nga gikalimtan naman ka ikaw ang buang. O ako ana, imlan ako duha ka par nga kaduay. Basta yung di na ako malimtan, kilig-kilig. Basta. So, dayon. Lagi kan kang Sirem Doron. La, unsay ako buhaton gihatag na nako ang tanan sa iya pero kulang pa para sa iya. Ayaw na, pag ihatag ang tanan, gihatag ni mga tanan sa ato pag ibukad na ukab na ang Biblia, ana. Unya kadugayan, ana, di naman matakob ang Biblia, pero maminti na lang ukab, kaya gihatag namin ni mga tanan, ikaw ang makaluluoy. Ikaw ang makaluluoy na ayaw. Basta ka ingon ana, nga laki gani ingon ana, wala na. Wala kung sa imo kay kuwang pa, unsa ko ang chup-chup pa ba na ako ng kalo-kalo? Unsa pang nakakuwang, ito ba na ako ng giring? Nagyatag naman ang tanan og ari siya sa ako sa bata pa ko. Kay di ba makuha ta iya mga giring-giring ka ako pag kikitog tanan. Na pag pagkikit sa giring maing ko punya, wa pagyapon nimo makuan ang tanan. Kay usay waksiong ko na pud ang imong iklo. Ako na pud kuhaon na ako. Nadyo po na pud ako o kung sa na sulke kay di ba operahan na pag ito di ba ako. Lisito ka. Ang klase ka nga pagkalalaki. Lagi kan kang Meme Taroma Dinawanaw. La, unsay katambag nimo ang mga lalaki na moingon nga friend ra daw siya sa girl pero ang girl na ay gusto niya. Ikaw buang pag ikaw babae kay nga no friend ra man gusto sa laki ikaw nigog mo sa iya nga di man ang laki gusto may gugma di ka maawaw ana. Di ka maawaw ana og ato ana friend ra. Ngano may gugma man ta nga friend ra man. Ikaw ang nagdala og kuan kati-kati, ikaw nagdala og kuan. Naibog Naibog babae. ka naibog mga ang laki makigpring raman. Gawas ang laki mo imo una og naigugma sa imo kay kana. Ayaw pag kuan ingon ana ikaw ang naghigugma pag una. Gusto ko kala. Wa man, hunghong pa to. Kanila gikan kang Torek D. Chavez Jr. La, dili ka kapuyon sige pangasaba ni Wako. Kapoy na good. Ay, pag-amin na. Kapoy na good kapoy yan magkabagos. Ko ba ni sinawa. Kapoy na good sila. Pagmad oh, makurat lang sa ana kay. Dami lagi. Dami ko anang ba. Unsa sala? Kapoy na ka. Kapoy na good ko kayo pag pamadlong. Unya. Kapoy na kumamadlong ba kaning gahi man siya good og ulo unya mo singhag pag napay makurat patag ko ang anak lami lagi. Kanang lambahon lagi og. Gara-garaon kanang mautas na ko anak niya maurag kog ka muutong baka ko ani unsa ba. A few moments later. Maurag tong ako mga tambag atangin ninyo sa akong vlog. Sunod vlog atangin ninyo. Kay maura to ako mga tambag. Hinaot unta na daghan mo na tun-an. Nga mag-amping ta tanan oy pag-amping mo diya kay naa mo sa lain nasod ako pag mag-amping pag ko dire. Pila po to nas Pilipinas? Katong sa non magtaga Pilipinas pag-amping mo. Bye.
Ay.